Sa akong pagpamalando nining atong ebanghelyo karon, nakauna ko sa usa ka talk nga akong napaminawan ni ining mga miaging adlaw. Naimbitahan kita ni adtong Huwebes nga motambong sa meeting sa Couples for Christ dito sa Manila. Kunya samtang nagmeeting mi, samtang nagtalk si Father Jason, nituya in town ang SMX. Pertigod na mong hadlo ka kay 5.5 man dito. Kunya diri dapit sa Batangas nag 6 point something ang kaning Linog. Pero nindot po jud kayo sa nga tanan nga kalmado ra pud kayo si Father Jason nga nagampo ra pud jud sad siya nga kamit nga naminaw nakakalma ra gyud. Pero niingon dayon siya mauyog unta ta niining mga statistics nga atong istoryahan karon. Kay ngano man sa pipila ka mga survey ni adtong 2020 pa, no? Nakita nato kung makalipay tingali ka nato nga 78.8% sa atong populasyon sa Pilipinas mga Katoliko. And that means around 85.5 million Filipinos. Kunya gisundan kini sa atong mga kaigsuonan nga Muslim na 6.4% sa atong population, mga 7 million sila. O 2.4 sa atong silingan diri nga Iglesia ni Cristo, 2.8 sila. O ang Seventh-day Adventist mosunod nga 0.8%. Later on, 2021 sa usa ka SWS survey, makalipay nga nitaas ang atong populasyon isip mga Katoliko. Nahimo kita nga 84%. Pero nihimong 10% upod ang Christians of other denominations. Ang makawori kaayo nga statistics mao kini ang taas nga survey gikan sa 1991 pa hangtod ni atong 2019 ang frequency of attending religious services, no? Sa 1991 kitang mga Katoliko 64% pa kanato ang motambong sa Santos nga misa at least weekly. Apan pag 2021 tingali tungod kay pandemic 37% na lang ang motambong sa misa. So kung tun-awon nato sa weekly attendance nato, we are going by 1%. We are going down by 1% per year. Unya nagkagamay pagyod kung tan-aw nato ang age group sa motambong katong 18 to 24 years old nato nga mga Katoliko, 33% nila ang motambong sa weekly service. Ug 55 plus na gani, kung taas-taas ng atong edad, mo 51% pod ang motambong. In comparison with other Christians, however, lahi kayo sa nga tanan. Kaya nga naman, kung 37% ra kanato ang motambong sa weekly service or sa weekly nato nga misa, ang other Christians 62% ang motambong sa ilang weekly na services. Ang atong mga kaigsuonan nga Muslim mas taas pa gyud, 82% ang motambong sa ilahang weekly na services. Ni taas-taas gamay, konsoylo, last year, ang motambong sa weekly nato nga misa. Gikan sa 37%, nahimong 38%. Salamat sa Diyos, ni taas o gamay. Malipay ta, nga indeed, din sa Pilipinas at least, we're still the majority. Catholics are still the majority. Yes, we are baptizing because there's an increase of baptisms, but we are not making disciples. We are not evangelizing enough. And third, because we are a young population,
And this is worrying. We are losing the youth. Umaw ka na, nga importante kayo sa nga tanan, kining tawag sa atong Ginoo karon ni ining atong ebanghelyo. Daghan ang anihon, napandyutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siya dugang pang mamumuo na moani ni ini. Mga kaigsunan, una sa nga tanan, ang ipangayo sa Ginoo kanato, mao ang pag-ampo. Kay ngano man, ang bukasyon God, dili man gud siya kaning kuan bitaw, dili bitaw na siya kanang manpower nga firm nga tungod kay muni ang ilang panginahanglan, mangita ra pud sila kung kinsa mo'y gusto. Kung dili, ang bukasyon gipadala gyud sa Espiritu Santo. Hinimo gyud sa Espiritu Santo. Mauna nga importante kasi nga tanan ang pag-ampo ngadto sa tag-iya sa anihon. Kaya nga naman, we need shepherds after the Lord's heart. We need shepherds who will not abrogate for themselves the power to be shepherd. Who we need shepherds after the Lord's heart. Usa sa mga batan-on dito nga na-involve kaayo dito sa diocese ni Bishop Pablo David. Ningon siya, niadto mi sa mga tao ug nangatanam nila kung unsay gusto nila nga presensya sa simbahan, no? Diha sa ilang katilingban. Ug ningon sila, gusto ro gyud namo nga makita unta namo ang simbahan dinhi nga sa among katilingban. Gusto namo ang ilang presensya, gusto namo ang ilahang gugma, gusto namo ang ilahang care. Unya, nakita po nila nga usahay ang simbahan, kita nga simbahan, mupuli na sa trabaho sa gobyerno. Ma-focus ta ngadto sa pang-distribute nato sa disaster response nato ug unsa na nang atong mga himuon. Unya giilugan na hinuon nato ang gobyerno sa ilahang kaugalingon yun nga trabaho. What do people need? They want to be loved. They want to feel that they are cared for. They want that the church be present where they are. And this means a person-to-person encounter with each one. Just like the first Christians. Mauman to ilaha. They passed on the faith by person-to-person encounter. And therefore, kitang tanan, ang gitawag sa Ginoo, nga iyang ipadala, aron nga mahimong iyahang mga mamumuo diha sa iyahang anihan. Busa, atong tan-awon ang mahal nga birhen. Kung diha gipakita sa Sacred Heart ang labing ang walay paghingapin nga gugma sa Ginoo, the unconditional love of God for us, then we have also the unconditional response of Mary to that love. Ang atong pagsanong, atong isalig usab ngadto kang Maria, nasama kaniya, mahimo usab kitang instrumento sa Dios diha sa iyang plano. Una gayo diha sa atong kinabuhi ug anha sa kaiyang katilingban.